matay kay gamay pa man kay dahil kamuti. Tumagan ako ni kuha ng kamuti. Mata may nakuha na ko. Para madumaga ni madaghan pod ba. Kaya na lang nuagon sa balay. Magang ako nito. A few moments later. Ay, yun. Kuha ka sa kamuti, oh. Kamuti na ako. Tambok man gud kay, oh. Tambok man gud kay nabuno. Ko, sa uno to. Ang queen na pagyan. Sakto na. Ulit na ko kay hapon-hapon. Asa man na? Balagon? Uway. Uway? Balagon. What? Naunsa man sinari. Pangutana tag balagon, mutubag og uway. Kung ingon tag uway, mutubag og balagon. Kurukong home ikaw anak. So yun mo nga kurkong mo. Naibalo ba ka nga kanang kurkong mo sa amuha? Daotang tao ka na? Ay sana rin. Kanang kurukong hunari, dako nagkalubian, dako nagkabasakan. Muna'y kurukong ho sa mua. Anong maparo na ako? Ha? Kurkong mo dato? Oh, dato na nari. Naku basakan? Naku kalubian? Dako. Ako Ikson, hapit na magkurkong mo. Dato to. Shout out na ko sa akong mga igsoon dito sa Iligan, diya sa Kiwalan. Manang, ante, na ako diri karon sa Usamis, nag-vlog! O kapapod mo, shoutout po sa Magallanes sa Dosan del Norte. Labi na kang Mayor Bubu Kumba. O sa Barangay Sibugon, Lupisay na. O shoutout po ko sa tanang staff diri sa Mediatrix Homes Incorporated. Woo!